Demolition sa sitio San Miguel, Barangay Apas, napakdan tungod sa kagubot. Usa sa suspect sa ambush sa Barangay Captain o Kunsihal sa Barangay Captain Claudio sa Toledo City, nailhan na sa kapulisan. Basement sa Crown Regency Towers, Osmeña Boulevard, nasunog. Task Force Pagligon Coordinator, may bagong mangulo sa Provincial Disaster and Risk Reduction Management Office sa Sugbo. Mga lisensya sa 63 ka mga recruitment agencies tibok nasod gipan cancel sa POEA. Ang tulo mga recruitment agency gikan sa Cebu. Mayo nga po Sugbo, Kabisayan, ani ang labing labas ng mga balita, hatod kaninyo sa kinatibok ang pwersa sa Aksyon Bisaya. Ako si Frank Balilong Jr. Ihatod na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gipadayon ang demolition sa 157 ka mga panimay sa sitio San Miguel, Barangay Apas, kaganinang buntag. Apan tungod sa kagubot sa demolition, temporaryo kini nga giundang. Atol sa demolition kaganina, dunay nagpahimo sa kahigayunan o nakahigayon sa pagpangawat. King Perez, sugin ni mi. Human napakya sa mga residente silang gipangayo sa korte nga pagpugong sa demolisyon, subli nga gisugdan ang usab kaganihang pagdemoli sa 157 ka mga balay. Apan mato di Court Sheriff Edilberto Suarin nga di sila magagad sa mga petisyon nga isang at pa sa korte. Dili ko makapugong na pa. Ano naman sir? Kung sa ito, petition ka matugawas ka nyo, gawas na ITRO na. Sa desisyon, nakadawat na sila. Dugay ra. So pasabot lahi ilang paglihok. Maogin na ito po. Tungod sa kabisi, tingali ba? Tungod dagan kayo mga kon. Demolition team, nagkagubot magyod, no? Oh. So, nothing is lost kung buhat lang na kadit. Sir, gapon, nagtaas kayo so dili na lang ito mag-istorya na dito. Wata lang natin. Wata masabot. Okay na. Oo na. Laim sa niya. Kasugay din sa to, sir. Nasugdan ang demolisyon pasado alas 9 kaganihang buntag. Sa pagkakaroon gihunong usang demolisyon diri sa Lot 942 sa sitio San Miguel, Barangay Apas, kay gawas nga gidungog pa ang petisyon sa pagbabag sa demolisyon. Nasayran nga adunay miyembro sa demolition team nga giingong nangawat sulod sa gidemolis nga panimay nga gani magpamatuod nga way sistema ang gipahigayon nga demolisyon karon. Giundang ang demolisyon human na sabutan sa Court Sheriff ug mga sakop sa Cebu City Government nga hanayon ang plano sa demolisyon ug muhimog profiling ang Court Sheriff sa 180 ka mga sakop niini. Except that you don't have any control of your own. Dapat na gikawat, you have no control. How can you proceed with the demolition if you have no control? So muna makikistorya kita sa sheriff, karon maklaro na to asa siya paingon, dili kay magtugtuyok siya ining 157 ka buok. Ang nga riya nga atong kapulisan tanan naghuot ining usa ka gamay kay nga agianan. Pero ako kibaw kung sa mando nga ang nanaon bag secure when supposedly unya ra dunay kagubot, first line lang sila nga tong dapita. Samtang gida sa Mabolo Police Station ang gipasangin lang ng ngawat atol sa demolisyon. Dito sa Kapitolyo, gipahibalo ni Governor Junjun Davide nga ang bugtong nila nga mahimo, mao lang ang pagpadayon nga pagtuon kung iya ba sa Kapitolyo ang yuta. If there's really basis sa allegation dito nga ang nag-iya ni probinsya,
then we may just, I don't know, we will, as I've said, we will act accordingly. Samtang ang General Manager sa Mactan Cebu International Airport Authority mihatag og kopya sa gobernador sa mga dokumento nga nagtugyan sa maong luna ngadto sa pribadong tag-iya. And so, because of that, we have no recourse but to reconvey. Otherwise, we'll be issued warrant of arrest. Mato di Villarete, wala silang nadawat nga sulat nga nag-ingon nga ang maong luna na apil sa gipangayo sa Kapitolyo nga ibalik ngadto sa lalawigan sa Sugbo. If ever that letter was received, then we would have replied immediately. Tun-an pa sa gobernador ang maong mga dokumento. But I've instructed already the legal officer to fast track this now. King Perez, News 5. Supakon sa mga damuyo doon sa Causeway sa may South Road Properties, ang laraw sa City Hall ay balin sila sa Block 27 sa Barangay Mabulo. Ang ilang rason, layo sila sa ilang paginabuhian. Leslie Camanay-Vistil, Sugin Liwi. Ubay-ubay nga mga pamilya nagpuyo dinhi sa Causeway likod nga bahin sa Carbon Public Market, kilid ra sa South Road. Kasagaran kanila nangitag panginabuhian dul sa mga lugar. Mao nga supak sila sa plano sa City Hall nga ibalin una sila sa Block 27 sa may Barangay Mabulo. Sama ni Arlene nga dunay siyam ka mga anak, bisan og pugson siya sa pagbabalhin, di gid siya mopahawa. Kinisab ang baruganan ni Richard. Dili man mo sugot kay nga man. Layo na kayo to sa among kuan nay maglisod ng gani mi pamlit, maglisod ng gani mi ultimo mo sakay mig sikat padung dire. Ilagid mi ibalin dito ha. Ipakuha lang namo ang tin. Magpabili ng gyapon mi. Kaya naman si Ben, langir ba lang ng garbage extension? Nga mo lang ang ilabot ag ipit yung bayo. Kung sa iyo nga kuhan ako nga kaintang. O gidoot yung bayo, hingo ng baboy. Sus, kayuan ay, namadaw. Si Mayor Michael Rama ni mando nga paspasan gyud ang pagpahimutang sa mga tent sa Block 27 aron mapahimutang ang mga anak sa Causeway kay dili sila mamahimong magpabilin sa mga lugar. And it should be ready. And they have to be ready. Because that cannot be ausente forever. Because binawan din, kalipita ng buyo, magkinaay, mukhit lang, usana ka ng dagkumsad, ay, we can never be in control of the weather. Yeah, I don't want that to be a problem in that. Leslie Camanay-Vistil, News 5. Nakauli na din sa Sugbo ang overseas Filipino worker nga si Jello nga giingong gidapatan o gimulistya sa iyang mga employers didto sa nasod nga Kuwait. Exclusive. Sugin Liwi, Ryan Sorote. Nakuli na si Jello may pinagi sa pagtinabangay sa Philippine Overseas Employment Administration, Philippine Embassy sa Kuwait o sa Overseas Workers Welfare Administration. Nasayran nga nagpatabang sa News 5 ang bana ni Jello May sa POEA o OWA aron mapauli ang iyang asawa. Sud sa 2 ka semana, nakauli si Jello May human bayri sa embassy ang mga employer sa biktima. Giangkon sa mga amo sa mga OFW nga ila kining nadapatan human kini wa na makafocus sa trabaho tungod sa problema sa pamilya. Siyempre, makaingon gitag na naglisod gamay kay nagproblema sa ilang kaso, di ba? Pero ang embassy sa dato dito sa Kuwait is nagtabang jud sila nga makakauli jud tanan. Oh. Nagtuang bana sa biktima nga giabuso ang iyang asawa didto sa Kuwait, hinungdan nga nagpatabang kini. Dito nang pakaron sa magtiayon kung unsay buhaton sa ahensyang Almea International Manpower Services nga may nagpaalarga sa biktima ni atong September sa miging tuig. Wa pay plano si Jello May kung mobalik pa ba sa abroad. Sa pagkakaroon sir, hindi pa yung mga decide pero sa akong decision sa pagkakaroon dili. Gibutyag sad ni Jello May nga dagan pa mga sama niya nga natanggong didto sa Kuwait nga nag-atang sa tabang sa gobyerno. O kung nagpursige na lang ko nga muuli na lang ko kay di na ko concentrate sa kung trabaho sa kung problema. Ryan Sorote, News 5. Sa 53 ka mga recruitment agencies tibok dasod, gikansilahan og permit sa POEA human makalapas sa lagda sa maong buhatan. Tulo sa mga ahensyang gisiradan dinhi nagbase sa Sugbo. Jenky Baguio, Sugin Living. Sa website sa interaction.com, anaa ang talaan sa 63 ka mga recruitment agencies tibok nasod kansang mga permit gikanselar sa Philippine Overseas Employment Agency. Gikumpirmar sa POEA Regional Office nga dinhi sa Sugbo, tulo ka mga recruitment agency ang wa natuguti nga maka-operate. 1,
is they may have committed some recruitment violations. They have committed our rules, our 2002 POA rules and regulations governing the recruitment and employment of either land-based or seafarers. The other one is maybe they have not complied with our directive for the repatriation of our OFWs. Giangko ni Casino nga tungod sa kagamay sa ilang tao, di nila mamonitor ang mga ahensya kung padayon pa ba silang nag-operate, taliwa sa pagkanselar sa ilang permit. Well, if they are still operating in spite of their cancel license, what they are doing now is maybe considered as illegal recruitment. They are not supposed to operate or process applicant workers until and unless their license is in good standing. Tungod ini, giauhag sa POEA ang mga hintungdang ahensya sa pagtuman sa kamanduan aron di sila mapasakaan og kasong kriminal sama sa illegal recruitment. Well, I would like to advise all agencies whose license has been cancelled or suspended to stop operating unless and until the suspension or cancellation has already been lifted. Otherwise, you could face a criminal action for illegal recruitment. Jinky Bargio, News 5.